Mga proyektong gipatuman sa Asenso Administration alang sa katawhan gisiguro nga nagsunod sa saktong proseso. Anyang report. Usa sa nailhan nga hiyas sa Team Asenso Administration mao ang paspas ug dali nga pagresponde sa mga suliran. Dili lamang sa dakbayan sa Ozamis apan napilusab sa kinatibukaang probinsya sa Misamis Occidental. Bisan pa man dali ug epektibo ang aksyon sa administrasyon sa mga problemang giatubang sa probinsya sama sa pagpatuman sa mga infrastructure projects, klaro ug strikto usab ang pagsunod niini sa tukmang mga proseso ug requirements nga nagsubay sa nasudnong balaod. Kini nga punto gibaklaro ug gihatagan ug gibugaton ni Asenso Pinoy Congressman-elect and incumbent City Mayor Attorney Henry Indy F. Wamanal Jr. Atol sa personal nga pagbisita sa Team Asenso sa mga biktima sa sunog sa Prok 1 Katadman, Manabay nga temporaryong nagpundo sa mini gymnasium sa maong barangay Hunyo 10, 2025. Sa iyang mensahe, gibutyag ni Mayor Indy nga bisan pa man andam kanunay ang administrasyon sa pag-abag, importante nga masabtan na sa katawhan ang papel sa pagsunod sa balaod. Ilabi na sa mga national laws ang naglatid sa insaktong proseso o legal requirements sa pagtukod sa mga infrastruktura sama sa mga panimalay aron masiguro nga kini matukod sa husto ug luwas nga lugar. Na ay balaod gipasa ang national government. Kani nga balaod ang tumong ani is that tanan nga gusto magtukod o ilahang panimalay or unsa man nga building dira, no, mabuhat o matukod kini sa insaktong pamaagi para dili mabutang sa peligro ang mga lumulupyo nini, ang mga mupuyo niini. No. Sa akong gingon, kani nga balaod napasa ni sa una pa. No. If I'm not mistaken, nasa mga 70s or 90s pa ni gi-amend usab ato 90s. No, ga-require lang, no, adisar mo magtukod, no, kuha lang ang mga permit para masubay pod sa insaktong kawani sa gobyerno kung ang inyong pagtukod mabuhat ba na sa pamaagi nga dili mo mabutang sa peligro, dili mabutang sa peligro ang inyong mga silingan. No, dili na flood prone, dili na fire hazard. Gibalik lantaw sa ni Mayor Indy nga sa pagsugod sa Asenso Administration sa panahon pa ni then Mayor o kasamtangang 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ang pagpasabot sa katawhan may tungod sa maong balaod hinay-hinay nang gisugdan. O kini, padayon nag-iimplementara siyang administrasyon isip mayor nga nagtanaw sa kaayuhan o kaluwasan sa tanan. Pagsugod pa lang ni kong Ando nga, uy, ngano kani nga balaod importante makaini ngano wala man ni napatuman, no, gahinay-hinay ta og pasabot, no, pagsulod namo nako atong 2022 ato na pong gipahinay og pasabot, no, pamaagi atong kapitan ninyo atong panahona, no, si Councilor John Doctor, no, siyempre tama naman may pasabot hangyo, no, nga ato lang ning tumanon total para man ni sa inyo ha. Tungod sa maayong panglantaw sa administrasyon nga mapanalipdan ang katawhang Ozamis noon, batok sa mga peligro sama sa sunog, pagbaha og dali nga pagkaylap sa mga sakit tungod sa nagdikit nga mga panimalay, bisan pa sa mga negatibong komento sa uban nga wala masayod sa lawom og lapad nga tumong iniini, napatuman ang mga housing projects sa dakbayan sama sa Lamaan Housing Project nga nagsunod sa insaktong proseso ug mga lagda sa balaod. Ang proyekto gikalipay ug gipasalamatan tungod kay kini nakahatag og tinuray nga tubag sa panginahanglan sa mga residente. Sina Gov. Henry when he was still congressman, no? Si Kong Ando when he was still mayor, mo bitaw nang paningkamutan nila. Isan pag gibira-birahan sila nga mahitabo gitong Lamaan Housing Project. Kay mga silingan na mo mismo dito sa Lamaan, no. Puyo sila sa peligro, fire hazard, no, ang risk sa mga illness, no, ang baha taas kaayo, no. Sumukot buto karon, pasalamat ra pod mi nga kadaghanan sa lumulupyo dito mga silingan namo, ing sabot ra man kulat sila gamay, no. Nahatagan sila insaktong panimalay na ana sila nagpuyo sa mga condominium unit karon sa Lamaan, no. Maulan, dili na sila mahadlok, mabahaan sila, no. Og lapaw sa tanan, no, mas ubos na ang risk sa mga sakit ug nga paspas nga mukatay ang kalayo. Dugang hangyo ni Mayor Indy. Tinaot
no, sa pagbalik nato sa ato ang mga pamuyo, no, o pag desisyon nato amo puyo, no, ato lang po ning mahimduman nga ang mga balaod, no, naamang ginay rason nga no gimugna na sila o pa tuman na sila. Nga kami ra ba sa Team Asenso, no, bahalag dili popular ang desisyon, bahalag awayon mi, pero kung nakita na mo munay para ikaayo ra pod sa katawhan, no, tawato na namong pangdaot-daot, tawato na namong kasuko sa amua, no. Di total makasulti man mi amo ra mampong naningkamot ra man pod mi nga mabuhat yun unsay ikaayo sa katawhan. Sama sa ubang mga problemang igitubag na sa administrasyon, gisiguro sab ni Mayor Indy nga mahatagan dayon og solusyon ang suliran sa mga biktima sa sunog sa Katadman, Manabay. Pinaagi sa housing project nga daan ang giplano sa Asenso administration. Kung dito sa laman amo ang ganing gihuna-una unsaon pag plaster ug maayo ang mga silingan, no, ug ang ato ang mga kauban diri sa syudad, no. Siguro kasayod man pud mo nga dili lang man na sa barangay Laman ang amo ang giplanuhan ana, no. San pagpangutanon ninyo si Konsehal John inyo ang kanhi kapitan, no, pwede po ninyo pangutanon si Kapito Papatan, no, adtong 2022 2023 pa man amo ana dayeng nahisgutan o kailangan po nato tatagan og insaktong housing di ay ang mga taga barangay Katadman, no. Gisigundaan usab ni Governor Henry S. Uwaminal ang mga maayong punto ni Mayor Indy. Din matod pa niya ang maayong pangatungdanan sa Asenso administration kanunay nga nagsubay sa balaod ug magpadayon sa pagwarog alang sa kaayuhan sa katawhan. Ang atong pagpangutandanan magasubay puta sa balaod. Pero ang balaod usay miingon ta nga medyo lisod man kay ang balaod naaman na sa atong atubangan medyo na murag mintak mahimong babil. Di ba? Di atong pangitaon nga dili mababil. No, mo na giyon dili nato balion kun dili pwede nato pangitaag paagi nga maalay mabin nato ang balaod. Ang among panerbisyo proven and tested. Basta kami mo barog, kami mo tabang, besag og kinsa pa unya ang mubabag basta para kaayuhan amo gyud ng barugan, no. Dugang good news ni Gov. Henry. Amo mong buhatan og balay i-relocate mo, no, sa usa ka pamaagi nga wala tay balaod nga gibayulit o akseptado sa katilingban. Mo lang nang naa ang akong mensahe kaninyo o mo kanay kasolbaran. Hingpit nga kasolbaran. Ang mensahe ni incumbent City Mayor Attorney Indy Uwaminal ug ni Governor Henry Uwaminal usa ka dimaan sa paspas apan malungtaron nga solusyon. Kini usa ka simbolo sa ilang commitment nga makahatag og daling kasulbaran sa problema sa katawhan nga nagsubay sa tukma og insaktong proseso aron masiguro ang usa ka luwas ug hapsay nga dakbayan para sa tanan.